mga higala, niya ang sumpay ning bagutang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Wala ako mahibaw kung asa ko ikaw palitaon. Wala ako mahibaw kung unsaon ka sa pagkabot. Mabati ko ang imong tingog sa hangin. Mabatyagan ko ang imong hapuhap sa akong panit. Ang akong kasing-kasing og kalag. Nagpaabot ka nimo. Adagio. Ug sa mga gabi nga wala ka. Sa tanan kong damo, anaa ka. Nakita ko ikaw nga mihikap sa akong abi. Naulipon ako sa imong mga bukton. Inigabot sa hustong panahon. Ikaw, akong magakos. Adagio. Ano sa naman siya ka? Dede! Dede, pagpana! Dede! Ah, ah. Oh. Naunsa ka? Ala, Naunsa man ka? Ano nagilak man kag maayo? Adagio. Unsay adadyo? Pagtasong diha, oy, ikaw, tilan-tilay, oy! Ayaw lagi intaon og kalibog! Ilan! Wala lagi intaon ko'y kwartang ikapadoktor ni mo, day! Iday, iday! Gidelbros na ba ako ni mo? Ano naman ka nagbinag-o naman ka, day? Lola, ang kanta. Ang kanta niya. Niya sa huna-huna. Ah, kinsa man lagi nang may kanta? Ang lalaki, ang anino. Unsa? Hindi na ko magpalabot ini. Nganong naingon man taong ka ini, day. Day, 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 tanawa ko, tanawa ko. Unsa, unsa man, nakaila ka pa ba nako? Ha? Wala, ikaw si Lola Pasing. Pero, pero ngano mang, Ay, nga naman dam ko ka doon sa mga anino la. Murag, murag para ako yung kanta. ha? Unsa man ang adadyo? Adagio. Oh, maun, ma, mauni mong gilitok. Naghilak ka nga, nagyaw-yaw anang po nga adadyo. Adagio. Sa kanan no? Pero ngano laging mihilak man ka? Amutoy. Kailakon lang ko. Na, Tuog na ko lang. Nandeng! Nandeng! Hoy! Hoy! Alol! Tanungan na ako nga, ang mong sampit lagi na ako. Relax. Huwag kay tahod na ako makagaba na baya. mo dong, ha? Unsa man nila? No gagantag dire, ha? Sa, sa, sa. Nagro kag niyan ni kasamo, nakinumero diha. Hoy, hoy, ay ako kabuang yan ang kasugarol ni mo, ha? Aw, yaman ka ha? Kumusta naman si Tinay la? Oh, kaya naman di ay. Nakay nahibawan bahin ni Tinay. Kuan gud la, nablakam, nablakam sa kunit Tinay gud kay puro man siya mura siya ganang magtunggok usahay. Laong kay ginahuna. Ha? Mausad nang akong toyo ni mo, dong. Oh, Kay, lang hila ka. nabalaka na kayo ko ni Tinay. Ano ano man nula? Kagabi, Egod, namat-an na sad nako siya nga naghilak og maayo. O niya, militok siya sa ponga adagyo. Kunos gadyo la. Laro nga pagpaminaw. Kay hungaw akong sinultihan ni sa nimo tarungon og litak. Adagyo lagi, adagyo. Oh, unsa ba nang adagyo? Nga ang tingali na sa tao la. Tuod no. Basin bag-o na to ng silingan si adagyo. Pero, naghilag gid siya la. O lagi, naghilak lagi siya. La, kuan ba? Nakoy secret nga isulti nimo. Oh, sama na. Oh, sige. Pre, paduling dunggan. Paduling dunggan kay secret mo ni. Unsa lagi na? Kuan, doon na mi classmate. Oh. Nga giganlan og Luis. Oh, Nga, mura og nagustuhan ni Tinay. unsa? Luis, Oh, Luis. Luis, kay ka man ng bata ah. Amo gini ng classmate bungol. Galoy, gihungog ginang usong dunggan. Hoy, hoy, hoy. Abot ko patabot ba? Panid eh, panid eh, ha? Basin og adik-adik nang sa Luis. Mm. Unya, gipaapil nagsuyop-suyop ang akong apa. Pero maayo tingali nga imo nang ipadoktor si Tinay la. Ah, pero, ang sa man taong kong kwarta do. Main mo buhaton la no. Mapaligis ka, patapsin ka mga para nakikorta. Nabalusot sa hinuong ka. Bitaw la. Oh. Na mo tinigom. Gamita to. May pa. Oh, unsa la? Ipadoktor ko nimo? Oh, mas maayo nang magpadoktor ka aron mahatagan kag tambal ba. Pero la, wa man ko sakitis tiyan. Pero labad man ka ang imong oh. Di sad labad ako. Oh. Ah, basta magpadoktor ka. Unsa lagi akong sakit lola? Sakit sa utok. Oh. Lula sa doy. Buang nagday ko sa imong hunahuna la. Ha? Ay, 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 Lain na ni mo, Dili la, man- oy. Dili man apo ko, pero ato lang siguro hon, siguro on lang nato ba kay, bisan unsa naman lang ko'y imong buhaton, God. Doon na kay gayon nga gidaman ka. Ha? Mo nya, mohilak ka ba kag maayo? Oh, tuod no. Ah, sige, sige la. Basin tuod ko nabuang nagjuk ko. O padung na ko kabuang. Sige la, magpadoktor ko. Nya kanus aman, asa man? Eh, sa syudad. Ogma dayon, kay kuyaw naman gug kay kag ipangyaw-yaw. Kay sa man nagtawhana ha? Basin kung nag-adik-adik na ka ha? Ha? Ayaw sa na la, uy. Wataon ko ana la, uy. Sige na lang, uy. Ipadoktor na lang ko. Ano masiguro nga, di ko buang. Normal ang tanang lab test sa imong Apollo la. Eh, eh ha? Oh, maayo hinoon, Dok. Maayo man sab siyang mutubag. Way ilanan nga may diferensya siya sa utok. Tinuod ka, Dok. Pero, pero nga nung mulakaw man na siya nga matuog. Doon naging mga tao nga mag-sleepwalking, Lola. Eh, eh, nga no man na, Dok. May mga tao nga mag-sleepwalk kung masubrahan sa kakapoy. Stress kaayo, kuwang sa katog. Ah, mao ba? Oh, kapoy gyud noon ang akong apo, Dok. Kay manuroy man na siya og budbud mabuntag nya manlimpyo sa bahay sa among silingan mahapon unya mo eskwela pa taon sa gabi eh. Ah, papahuwayan na lang una siya, Lola. Og obserbahi kung unsay kausaban siyang lihok. Ding! Oh. Hain man ka, hain. Oh, tarari ka. Nararamdi ka, day. Tinay, kumusta yung mo pagpa-doktor, ha? Kumusta man ka? Palipayi ko ding. Kay dili ko buang. Ika buang! Sige na, namanuha ko ba? Sige na, ding. Mingon ng doktor nga, dili ko buang. Kay tarong man kumanulti. Stress lang ko, kuang kong tuog. Dali na ba? Dali ding, sayaw ta kay happy kay ko. Mo na yaw ta, mura tagbuang na. Sige na ba? Kanta na cha-cha. Ah. Da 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 Oh, tinay. Da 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 da. Tarang atong doktor nga mihiling mo, ha? Dadang. Ay, sama dia, uy. Kitang di mo kanta. Nindot ka ron kay happy ko din. Di na. Tarararararang, dang, dang, dali ka na, ha? Kanta. Dang, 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 dang. Uy, Bila! Bila! Bila bitaw. Ras, makatakot man day ng imong kabuang tinay no. Ding, nakakita ka sa kong nakita. Nakakita, Tinay! Inasal nga panda ka baboy ang nasa tuwa-tubangan, Ding. Nabuang ka tinay? Oh, nabuang na ko, lami na kayo. Tinay! Kami ikikiton nga inasal nga manok nga niya sa kong tubangan. Hoy, nabuang nagyun mang duha ha. Unsa imo ding? Hoy! Ubos o ibabaw? Ah, ganahan ko kubos. Ganahan ko kubos. Ibabaw na ako. Padayon na ding! Bila! Bila! La, nana si Luis sa inyong kuranan. Hi, Luis. Kumusta ba, Katerina? Um, Luis, kibaw ka? Doon ay mag-concert sa Pikas Barangay karon. Ganahan ka mo ban? Oh, concert? Oh, kanta-kanta sa mga tiguang. Kinaraang kanta. Ganahan ka? Kanta? Awit? Oh, ganahan ka? Matumang mi sinanding. Musunod lang ako. Asa mo ka nang dapita? Dito sa lungsod. Dito dapita, oh. Kung maapas ka, pangitaan lang ko dito, ha? Hala, ding, dili. Ding, ding. Asa mo to? Dali, dali, dali. Ako yung mingo, dali, dili. Ikaw. Aw, Suot ka, suot ka. Pero sige, mo pag-inyo diya. Uy, Day, nangita kong Luis. Ha? Ay, mo ni siya. Mingon man sa mga pa, Di ba? Ah, wag di ka kay no. Muna, ato siya pangitaon. Dali na. Nausa mo ka. Dali, totoo. Tanaw concert atong diyan ni. Dili ang pagpangita atong Luis, Luis. oy, Luis, oh. Mo gani. Dali na ba ato na pangitaon? Nausa ka dali. Dali. Ding! Ding! Nausa ka dili. Ang singer! Kapatid ang kanta sa singer! Tiguang naman na, pero bata pa ang tingog. Pamati ang iyang ikanta! Kung kumagabati ang kanta, tinay. Mauna! Mauna ang kanta! Mauna ang kanta! Mauna ang kanta! Tinay, nausa na masab ka. Ding! Ding! Nausa ka tinay. Ang singer! Kapatid ang kanta sa singer! Tiguang naman na, pero bata pa ang tingog. Pamati ang iyang ikanta! Kung kumagabati ang kanta, tinay. Mauna! Mauna ang kanta! Mauna ang kanta! Mauna ang kanta! Tinay, nausa na masab ka. Tinay, ano Ngano ka? Mao lagi nga ang kanta, Ting. Si Inting ako, Inting. Ang kanta na sa Nino. Ding! Tinay, tinay. Pagtarong taon diya day. Uy, ang ata. Uy, kuya, wala lang tanin mo na yung gisulti. Uy, ngano ka? Dili may tabo masayap ko ding. Mao lagi nga ang kanta sa kundamgo. Ah, tabi, tabi! Tabi, Nino! Tabi, bagyo ko! Bagyo ko! Tinay! Bagyo ko! Agi, agi, uy. Nung siya naman tao, misuod na siya ng mga tao noon. Ito na, patubang na sa mga tao, patubang na sa stage. Yabag niya akong amiga. Tinay! Uy, tinay! You'll be in my arms. Don't let me run out of faith. Be the only man to Tudo, mao gid ang tunog sa kundamgo. that you believe. Nakita niyang kanta, pero... Pero wala sa akong damgo na ako mamati. Ano, ano makahilak mo ko mamati, hindi. Hala, Tinay. Naghilag ka nga nagtanaw sa singer? Milya, ay ko sa mukha, ha? Ay ko sa mukha! Uy, bisag unsaon, Nay. Buang na gyud ka, Nay. Kay muhilak man ta kung dunay concert. Pawarang ko diha! Tuwad ka rin, unguha ka! Lain, lain sa buang. Suko man. Basta man, pabugno ka! Pabugno man ka! Noan ang naong mo. Naliso na gyud ang utok nimo, Tinay da. So, di ka palayo na ako, ha? Di ka palayo! Ay! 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 Ang buang kabugnoan na sa sakay! Tinay! Tinay! Ah, Bye, Tinay, bye. Bye, Tinay. Hinga mo ng kanta! Yung kanta? Kinsa man taon na uy! Amo lagi ng kanta! Ano man na? Dihaw na ka. Mangutan ako sa singer bay na nagkataha. Tinay na unsa naman taon kay kaniyo Ay, sa sa, sa. Buang na ka ha? Unta na ka kinsa ni kanta na. Umauli lang tada taon tadi eh. Wala ba na to na lula na. Mapasal kitag bunal ini ron. Ayaw ko na ding. Mangutan na pa ko sa singer. Ah, sir! Sir! Oy, Tinay! Sir! Ano sa kung wala? Sir! Sir! Sa kalas ba? Uy! Sir! Uy! Dini sa kalas ba? Uy! Ding! Ding! Ang kanta! Mao lagi ako nabati sa kundamgo ding pero pero English lang ang lyrics. Pero sa kundamgo, dili ko makasabot. Ang ako lang natiman-an ang Ang unsa? radyo. Nalitok ni mo si Mudam ko ang adagyo. O ding, Sa taon sa dimuday, uy. mao lagi na ding. Mamauli na, wala! Ano, patay! Ay, patay! Yapos na lula na to, Tinay! Ah, ha? Tinay! Tinay! Ay! Ka! Wala! Wala ko lang! Alol, alol, malol, alol. Ay, sige lang. Ay, ayaw taon kong papilang bunal, alol. Kaya, di ba nagsabot naman ta nga magdungan tag ane? Ha? Ngano nag-una-una man ma? Ang lang, ang. Daghan pa makagibuhat nya. Madugay naman taghuwat Ah, ayaw na lang tanan niya. Taon, Inyo yung kong gabiyaan. Wala. Inyo yung kong gabiyaan. Inyo ni gituyo aron dili ko makauban na niya. Hulo na tinuod, alol, uy. Bitaw, bitaw. Unahan yun may muban ka kay libre may soft drinks upan. Yes, yes. Ay, ako ulo-ulo. Eh! Pero lala, mamauli na lang ta. Dali na ding. Sa ganun ko, itintinay. La? Mo pa pagkabot ako, asa man ta? Pauli na. Ha? Uy, mo pagkapag-abot na ako, mapauli ka na. Kuan ka nang. Abo pauli na. Ah, Ato na uy. lang ko. Dali na. Dali Oh, na. wala, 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 wala luwa. Misuto naglakaw sa tinay luwa. Nayabag naman ni bataan mo kalit man lang, sutoy man lang. Ay, nga naman ta? Unsa kay buang? Nabuang na gyud ang apo ni Mulado. Kay nagsige og hilak nga nagtutok sa singer ganina. Asa? Naana sa gani mong ba bila. Tinuod bitaw. Nakita gyud siya sa duha nako ka mga mata. Wala ni mo ipapil og tan-aw ang katulo ni mong mata. Ilang di ay kanding. Oh, Kanding! Hala, landing ko! Gikanding ko! Hala! Ay, pagbuot kay ako'y naglitok. Oy, te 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 oy, paminaw na ko. Tinuod ka nga naghilak si Tinay karon. Wala kila. Sus, wa na lula. Pagpaputol na lang yung daag punuan sa duldul. Aron kagairan ni mo atong tinay. Bilang bilay! Bidang ikaw rin mabuang! Kusiyang ko, kusiyang ahos la! Kusiyang ahos ahos la! Ikaw bila ba? Anong inita mo ginin mo sa tinay, ha? Kung galakot na dugo mo, ha? Kabutan na ng tinay! O idi, mag-abot na lang ta sa tubangan sa kapitan. Salig ka lang da! Hoy, Ang kanding. kapitan ng uyo! Ang kanding na sad! Magmahay gyud ka kung magsige pa kag pakig-uban na ng tinay. Kay mangunay gyud ang paak mo ng buang biya. Ilom diha, oy! Kapaako nung gani ko nung bisag, wa pa ko pakin tinay. Yabag ka? Magpaaka ko, be. Yabag jud lagi Bila, ka. be, bila, be. Haba diha. Na, Bilang bilang. kanding, kanding, kanding. Ah, Ang gani Diyos buang ni mong amiga nga si Tinay. Balik ka diha, oy. Ito, gito ka! Alin ay, balik diri! Paaka ko! Ah, paaka ko, papaaka ko! Ha, da, sibat ka lagi. Sus! Oh, uy, ay, tus lula, tinay! Lula! Wata ko! Ano man ni uy? Ano makuot magid akong dughan oy basta basta makabati ko itong kanta ha. Lain jud kay ko pabati. Basta magid ko atong kanta ha. Kalit mamihangin. Catherine, Luis! Na, wa naman na mauso na ungo panahon na. ha? Gawas pa. Sa salida lang na sa sinika ng mga ungo-ungo. Mga salida ra na. Wala giday mausap. Ha? Maisugon ka gihapon, Catherine. Oh, kaya naman yung kumahadlok og ungo. Kaya di ba kumutungan na ana sila? Ha? Ngano ikaw? Buto day ka dunay ungo? Muto. Ay, ay pagtuwa ng ungo-ungo eh, Luis. Gamito lang na excuse sa mga tapulan. Kinahanglan mo tuo ka, Catherine. Nga anak ng matanga sa nila. Ug nagtago lang sila sa kangitngit. Ang hangin. Nga mo galit man lang ng hangin. Kahadluki ang mga linalang sa kangitngit. Ay, di lagi ko mahadlok og ungo. Kaon man kog ungo. Ah, Bitaw, joke lang. Di ko mo to og ungo oy, kay sukad. Natiguang na lang ako lula. Wag yun na siya magkakitag ungo. niyanak kita sa inyo. Unsa ni anak ko? Uy. Hala. Niya natuta sa amo. Dali na kita miapot kay nang sige matag istorya. Sige. Sulod na sa inyong balay. Og isara ang pultahan. Dali. Sudo na sa amo. Imo kong giimbitar? Oo. Higala man ta. Dali una sa mong sala. Naman mi juice. Inom una. Dali na ba? Oh, Dali na. Sud na, Luis. imo gid kong pasulon sa inyo. O lagi, may kumanta. Ah, salamat. Ato lang ni isira ang pultahan ha. Kibugnaw kayong hangin sa gawas. Salamat, Catherine. Ayaw pa salamat, oy. May gugod ta. Ah, kuha ato na kang mainom ha. Kadyot lang ha. Ah. Ala, oy. Unsa may ako ipainom niya? Ah, kinilang soft drinks, oy. Kuya, kuta-kuta pa ko, dugay na. Dili na nila ako ibaso. Bahala na. Ah, ha? Naana sa ng iro aay. Kag kinsa gyud ka ng iro nga mukalit lag uwang sa layo. Luis? Ah, yan mo soft drink. Ah, Luis. Ah. Luis? Dili na ko mahimong magdugay, Catherine. Salamat sa mainom. Luis, nahadlo ka sa uwang sa iro? Ang ikang mahal sa uwang sa ero. Ah, sige. Salamat sa mainom. Og pag-amping. Ha? Pero... Ah, Luis! Ayaw na! Luis! Naunsa ka, Tinay? La! La! Nakakita ka ni Luis ni Gawas? Wa! Ha? Oh, eh, Luis, nahadlo ka sa uwang sa iro? Ang ikang mahal sa uwang sa ero. Ah, sige. Salamat sa mainom. Og pag-amping. Ha? Pero... Ah, Luis! Ayaw na! Luis! Naunsa ka, Tinay? La? Ah, La! Nakakita ka ni Luis ni Gawas? Wa! Ha? Si... Sigurado ka la? Eh, wa lagi. Ikaw naman ang miablian ng pultahan karon. Pero... Pero, mao pa man gipaggawas ni Luis karon. Eh? Lagi! Luis! Luis! Luis, saan ka? Sa sa Tinay? Nangita mo ka sa tong classmate. Dinhi si Luis nanding. Sa lagot, o nga nang miabot man ang imong classmate din, he? Kuan, ako ba siya nasugatan sa daan la? Unya, i i i iya kong gihatod dinhi. Ug para iya ng soft drinks nga imong gibitbit. Ah, ha? Aw, aw, para iyan ni. Eh, wa may nakitang may gawas ay. Bitaw, tinuod na Tinay. Ako na lang soft drinks Tinay, be. Oh, ha? Hangol. Oo, karon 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 uwang sa iro na kayon milakaw na si Luis. Unsa? Oh, mahadlok sa daig ungo si Luis. Oo. Unsa man, Elmo? Mutuman ka sa among mando? O amo kang pakatulkon sa dayo? Eh, bisan putlan pa ko ninyo sa kuliog. Dili may tamo, nga kamo nga akong sundon. Tungod kay dili kamo nga akong agahon. Ayaw ninyo pasakitay ang akong ulipon! Naibaw kagyod nga dili mo kami kapungan, Luis. Kinahanglang makig-uban ka kanamo, Luis. Bisan kapila pa kamo magbalik-balik. Dili mahitabo nga makig-uban ko kaninyo. Luis, Luis. Naibaw na ko kung nga nung dili ka mo piya ni ining dapita. Ani ni si Christina, dili ba? Nakita na nimo si Christina? Gusto ka gyud ay nga mamatay na usab si Christina. Pag-usab, Luis? Muhi si Claudia, Luis. Ayaw yung paghikap bisan sa tumoy sa buhok ni Christina. Kung dili ka gusto nga mubalik sa imong lugaran. Ah! Luis! kining gibuhat mo sa imong kinabuhi? Nganong mag-antos ka man gyud ni Anang Christina? Ihatag na lang si Christina kanako, Luis. Dili! Paglagaw na kamo! La? Saba sa ni Ruaoy. Matog na ko la. Eh, ayaw na apo ko. Ayaw sa namang kahuan na maglabad ang imong oh. Ah, uwa naman la. Unsa man, may sulti sa tinuod. Tinuod ba ang gisulti ni Nanding nga may pagbati ka ni anang inyong classmate nga si Luis? Ha? Ah, kuan. Ambot la. Ay, apo ko, daga ka na. Og dili ka na nako mapugngan kung makagusto ka og lalaki. Pero ilhao na kung unsang klasihan ang pagkatao ka ng si Luis. Ay, kabala ka lola, oy. Ah, naraman siya sa ibabaw mo puyo. Gawas pa, buotan kay si Luis. Hilumon mo gani kay na siya sa classroom. Mao ba? Sige la, matuog na tala ha. Eh, sige, katuog na. Ngano ka to, no? Ngano ka ang kalit malanawa si Luis? Aw, ah, way problema. Muadto ko sa ila ugma. Domingo bitaw ugma. Hoy, Nanding, Ma, may sugo ka? mangompra ka karon ha. Kay wa na isod ang atong tindahan. Ikaw di, ma. Nung saan ka? Pungkol ka? Unsay ngan? Uma, uma. Palasa ning bataan eh. Uma, uma. Ah, og ni apa ay. Ayaw na pagpakigbarkada ni Anang Tinay ha. So, ano ko taon, ma? Kaliwat og buang ng bayhana. Og karon mitumaw na gyud diha niya ang dugo sa ilang pagkabuang. Opo ka diya, ma. Uy, tuom ka ng, sil ka ng gisulting bila. Nga, lukoy nag-utok. Unsa? Uy dili uy. Daan akong nahibaw nga kaliwat og buang ka ng pamilyahan nanding. Og ang akong nakita ng Tinay, nagpamatuod lang nga tinuod yun nga dugo na silag mga buang. Ma, Busa, likayay nas Tinay ha. Ala, uy. Mingaw man ang ilang bahay ni Luis. Hay, daga na sa kayong sagbot sa tubangan sa bahay nga tisa. Ah, unya na mo ha. Unya na mo mga sagbuta mo ha. Mayo! May buntag! Luil mo! Woohoo! Lo! Mingaw man. Inay! Ah, ay! Ah, Lo! May buntag diha, Lo. Ah, na si Luis? Luis? Oh, oh, Luis, good. Ang imo bang agahon ba? Oo, oo. Naba siya? Doon na utak tuyo niya. Wa siya karon din eh. Ay, nilakaw di siya. Tuwa sa siyudad siya karon. Doon na siya importante ang giadto dito. Ah, mao ba? Ah, sige lo, manglimpyo na ko ha. Aw, tudlo, mahimo ba kun ako limpyuhan ang garden sa luyo? Ah, unsa? Pwede bag ako ning buhion ang garden sa Luyulo? Tamnan ba nako? Ha? Tuguti siya sa tanan niyang gustong buhaton, Elmo. Oo. Oh, sige, sige. Ikaw ang bahala sa palibot sa bahay. Sige, salamat. Ganahan magukuha ng garden-garden good. Mananumba. Ah, sige. Ah, sige, Lu. Unya, nakigamit diha. Guna ba? Ah, nasa kilid. Kuha lang. Eh, yes, sige. Ruwa siya sa luyo. Basag na siya siyang buhaton sa palibot, Elmo. Tungod kay, maulang kini ang mupahinumdum ni Christina kanako. Dili pa di ay mahimo nga magpaila ka kaniya agawon. Kung unsa ka sa iyang kinabuhi sa unang panahon, Dili mahimo. Tungod kay lahi na ang panahon karon. Ug dili na siya mutuo sa mga sama kanamo. apan sakitan ka lang niining imong gibuhat. Mao kini ang akong kinabuhi. Kinahanglang masakitan ko. Agawon, Kinahanglang mahinumduman ni Christina. Kung sa kaimportante alang kaniya kining balay nga tisa. Ug ang iyang kartin. agawon. Kinahanglang mukaon ka na. Luya ka na sa akong tanaw. Kinahanglang mahisama ko sa normal nga linalang, Elmo. Unsa? Sukdon ko kung asa kutob nga akong kusog. Ug kinahanglang muhaom ako sa henerasyon karon ni Christina. Ug nahipaw na ko sang buhaton, Elmo. Uy, nanay gusto nga tunga sa garden. Anhi ko din magsugod. Ah, ah, ang istatua sa babay. Hoy, hello? Hi. May ingon ba si Luis nga ako kuno ikaw? Anga sa daning Luis, hoy. Imposible sad uy nga ako ng istatua. Ikaw ka na, Catherine. Luis? Luis, saan ka? Luis? Naunsa man ko? Ngano makabati mo ko sa tingog ni Luis?